Dumanan sa ka Sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Pagsabungan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Rodel. Recorded by Radio Mo TV. Salamat! Thank you. Asawa na gid ka, Julina. Ako na gid ka. Imo og imo rikit ko, Rodel. Julina. Rodel. Ano, ang sa'yo result? Positive. Mabdus ko. Yes! Biliban ako ninyo, bradoy. Magkasinabot mo musta ng butang. Nanawar no? Kuyo gid mo nga mag-gym. Sus, ako mo itong asawa. Asam sugot. Gusto mo niya nga mag-healthy living good? Grabe siya ka-active o ka-conscious siyang lawas? Bisag mabdo siya, mag-gym gyapon siya. Oo, pero mild ra. Perfect gid kayo ang inyong relasyon, bay. Taon pa. Love, murag mga anak na matingali ko. Ha? Dagan ka sa ospital. Love, ka-cute sa tong baby girl. Buyag. Liwat ka siya ni mo, love. Picture me, love. Dali. Ano na, pati katawa siya. Videohi, dali. Oh, sige. Ambi ng phone, love, babe. Mag-picture-picture ming ha. Daghan na bitaw kayo mo pictures og video. Nahibaw ko. Kaya gusto magod ako nga na ako handumanan sa bata pa si Inday. O gusto sa nako nga makakita siya nigdako niya. Kung unsa siya ka-cute. O kung unsa nato siya ka-pinangga na tuntuha. Madali. Mag-picture o mag-video tantulo. Love, naglain man ang akong lawas. Ha? Uy, nang-lose pa ba ka? Nisuka ko gikan. Pa-check up ha. Pa-check up ta. Inig, di-off na ako. Okay? Ako na lang. Kaya raman ako. Sige. Dili man mag-abot ang atong day off good. Okay. Yeah. Balita ilan niya ako. Kaya raman ka nimo. Kaya na ako. Ako lang ibili ni mama ang bata. Hello, ma? Dong, alis sa bahay karon dayon. Kay si Julina, nakuyapan. Unsa? Unsa man ni tabo, ma? Naghatod siya sa bata kay magpa-check up siya. Unya, bao na to. Kalit lang siya ang nakuyapan. Oh, yan ang doktor. Dok, kumusta ka akong asawa? May kanser ay mong misis, sir. Unsa?
Recorded by Radio Mo TV. Love, Yes, love. Unsa may gikinala nimo? Okay ra? Komportable ra ka? kapoy naman ko, love. Unsay kapoy? Love. Ayaw pagsultian na. Ikaw na pahala di Inday, ha? Og gusto na ako nga igabot niya 18. Adlaw mismo siyang birthday. Imo nang himuan og slideshow. Og ipakita nimo inig-celebrate sa iyang birthday. Gusto ko nga makakita siya kung unsa nato siya kapinangga. Love. Naapag sa iyang birthday. Ako kaya pagsultian. Love. Love. Love, ayaw ko biyai. Love. Rest in peace, love. Magpakaligon ko para ni Inday. Mahal kay tika. Ug hangtod sa hangtod kang naasay ang among kasing-kasing. Nak, wa kay plano nga mopahuway. Ha? Yan naman, ma. Ay, sukad nga na, wa na si Jolina. Trabaho bay na lang yun ka pirmi. Wa na ko makakita di mo nga maglingaw-lingaw ka. Wala ko'y panahon, ana, ma, eh. Nak, naasad kay mga panginahanglan. Dili ka gusto magbinyo og usap? Wa pa may miabot, ma. Pero kung na ako'y magustuhan, ngayon dili. Kape, oh. Oh, ha? Ganina ra ka duko kay sa imong trabaho. Relaxed pa nagsa. Pangapisa. Salamat kayo, ha? Single mo ka? Ha? Single pa ba ng ngano bibyan nga kauban mo sa trabaho? Ambot lang. Pero buutan ba siya? Kung nakabantay ko nga mura siya o naibaw ko nun siya ako mga panginahanglan. Aw, para may bawaan mo. Pagkuyapi! Ha? Sure ka nga andam ka ng musod og relasyon? Oo. Gusto na akong suwayan. Sige. Way problema. Kay ako, wa pa man gyud ko maminyo. Og ikaw, biyodosad ka. Suwaya na to. Hi langga sa mama. I love you kaayo palangga. Malipag yun nga makakita si Irene ining video niya sa bata pa siya. Mao niya akong i-surprise inig birthday niya. Hapit naman siya magdibo. I-send na lang na niya. Para ma-delete na nimo sa imong cellphone. Wa ko'y plano nga i-delete ni. Bawa na rin ang nahibilin nga mga handumanan ni Irene sa iyang mama. Oh, mao ba?
Ato na ko. Oh, asa man ka? Muuli na ko. Ha? Pa, nganong na mga lamisa sa gawas? Preparation na para sa imong dibuog, Maday. Oh. Thank you, pa! Pwede ko mag-invite ang mga friends na ako? Go ahead. Magandam na ko sa video nga akong editon para siyang dibo. Oh, asa mo to akong cellphone? Wala naman din sa hunos. O sige pangita ni mo. Oh, Kaning cellphone? ay, salamat din taon. Kuyawan na ako eh. Abi na kugwa na. Oh, Ah, Tempa. Tempa, asa ang mga video og pictures ni Julina din eh? akong gipang delete. Unsa? Nga naman. Kay dili ka maka-move on niya samtang naaapat to. Maong tanan nga naa siya, ma-picture o ma-video akong gidelete. Pero nahibaw ka nga mo to i-play na ko ugma sa birthday ni Irene. Samot nga masakitan nimong anak kung imo tong i-play. Unya sa adlaw pag yun mismo sa iyang birthday. Huwag ka magkasabot. Ikaw may wa makasabot, Rodel. Ako na mao inia. Wa na imong asawa, patay na. Pahawa na. Rodel, Pahawa na. Ay, napakita na ko. unsa? Ah, ayaw ko ginang. Buwag na ta. Labas ay lo ako. Dili na ako matuman ng imong plano nga. Pakito na ako si Day Irene sa mga video o pictures na to. Nagmahay ko. Nagipasuod pa na ako si Vivian sa akong kinabuhi. Di na ko musap lang. Ikaw rin ang babae nga ako mahalon. Hangtod na sa akong kamatayon. Waking up with my head in a cloud. Dito sa nako na-realize nga dili pagidi ko andam nga musud og laing relasyon. Og dili mahitabo nga maka-move on ko sa akong asawa kay siya rang akong mahalon hangtod sa hangtod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Rodel nga taga Pagsabungan, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit karikulahan. Mind over matters of the heart. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga sukin tit paminaw, nining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rodney,
Sa dili pala ko sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Take a bow. But you put on now. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Landing Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rodney. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Rod. Jazz. Sure ka sa imong gisulti? Oo. Sigurado ko sa mong gibati. O na-feel sa na ako nga nakigusto na ako. Mabasa man ako sa mong mga lihok. Oo, sakto ka. Pero mahadlok man ko nga musud og relasyon, Jasper. Kung mo na, di te kapugson. Pero pasagdi ko nga ipakita na ko ni mga seryoso ko ni mo. Jasper. Wow, taasag buho ka niya akong amega, uy. Lagi. Karong gani o? Na nagpa-deliver na sa siya din sa opisina para kuno nga dili ko magutman. Aww. Pero saan ka kung makakitag lalaki ngayon, ana, no? Kana bang ati manunta? O niya, ipa-feel good na to kung sa takalove. Ida, muabot na niya na ni mo, day. Ay na pagdali. Kay muabot na sa panahon nga dili ka mag-expect. Day. Oo, ako gani. Niabot na si Jasper, nga wala ko damha. O wako mag-expect, ngayon ani siya na ako. Ingon ani dahil ang feeling sa panguyaban sa. Tuway, karang kita na sa mo'y panggaon ba? Onya. Unsa na may plano nimo? Sugto na nimo siya? Gisugot ako ni mo? O Jazz, enough na sa imong napakita na ako para ma-prove nimo nga love ko nimo. O tinudaan na lang imo din ako. I love you, Rodney. I love you too, Jasper. Uy, ano na nawag magalis si Jasper? Halo? Hi. Mingaw na ko ni mo eh. Ay sus, kasweet ba, uy? Lagi. Kaon di ka niya inig-out mo ha. Ihatod na ko sa mong apartment. Oh, sige. See you. I love you. Sige no, duty pa ko. I love you, bo. Uy, I love you too. Tayo nga karon pa ni bundak ang uwan pag-abot nato. Lagi? Ano naman ang daan mo plastic? Pagkaon na to. Gusto ko nga makigdongan o panihapon mo. Ay sa palabi. Uy, may labigay kong mayo ni mo na. Mo na gusto na ko. Kaya ako, inlapagigay ko ni mo. Jasper. Ha? Anak siya matug? Uday, kay gusto pa man kayo ang uwan hangtod ron. Di sa ko gusto nga mabasa na siya sa uwan. Uy, abay pa lang wakoy pagpakabana niya. Sus, kaigabe, ani mo. Sige na, uy. Balikan na to kay basig nangita na to ni mo. Bye na. Bye. Nagbata ba na ka? Oo. Ginina re. Nagsigir ako tanaw mo. Ikaw gyud. Rod, unsa ka kun mag-ipon lang ta? Ha? Recorded by Radio Mo TV.
Unsa? Nag-ipon na mo? Oo. Naghako tayo sa mga butang gabi eh. Day, dili ba paspasar kayo ang mga panghitabo? Ayun sa pamasinuhay-dugayan, day. Nakita bitaw nimo kung unsa ko niya ka love. Di na nakubuhian ang sama ni Jasper, day. Day, Rod, Jazz! Yakos kusina. Oh, kaya naman ang naon nimo. Gigutom na ka? okay ka na makaon. Ha? Ano man? Wala ko'y trabaho. Unsa? Nga naman? Gitaktak ko. Ay, Di ko na mawad ang trabaho. Labi na nga, nag-ipon na ta. ayaw pagsultian na. Okay ra na. Magkapangita na kaglain nga trabaho. Ay, kabala ka. Sa pagkakaroon, ako'y bahala nimo. Thank you. Rod, naunta ko'y pangayoon nga pabor ba? Oo, unsa man na? Pwede ko mangayo og gamay ang kwarta? Mauli unta ko sa akong ginikanan sa probinsya? Mapam sila kahibagod nga wala ko'y trabaho. Unyan, ibaw ba ka nga ako rin ilang gisaligan? Oh, sige, may problema. Pila man? Pakulma lang ko 10K. Lisan di ka basta makatrabaho na ko. Sige. Rod, okay ra kung mga 1 week ko din is probinsya? Ha? Uy, dili ka mahibong imong pamilya? Nga no, nga wa ka mo trabaho? Ignoran lang ako nga ni-file ko vacation leave. Sige, Jazz. Way problema. Rod, mauli na ko ron. Amayoy noon. Gimingaw na ko nimo. Ako sad. Ikaw ba ka nang makapada ka na kong paraplite? Nakutan mo ko eh. Di sa mga 500 lang. Sige. ngano ni sugot man ka, uy? Day, di ko gusto nga magbinaw niya. Sana pa bitaw siya trabaho? Siya pa sad mo ay nagsige og gasto nako. Hinuon sad. Pero, wa man ka kay pagduda niya. Wa man sa gamay. Wa lang gid unta kay angay kadudahan, day. Ay, makauli na gyud ko. Sabayan na lang ko manihapon. Sure ko nga nakaluto na rin si Jasper. Oh, ay, ano nga pa may linuto? Huwag kayo magaday ni si Jasper. Mingo man ang bahay. Nakoy ka, Rod. Nangita ang kong trabaho agad. Alas 10 na sa gabi, nakita pa kagtrabaho? Kanina rin kong udto nila ka eh. Happy na nga ini makurot akong gasolina. Traffic, agad. Pasig na pa ka extra na para gasolina na ko. Sige, magpadako. Oh, wala kasi Ali. Sam, kita kang Ali? Oh, duty oy, hospital. Mao ba? Asa man siya ang hospital? Ni half day pa mangyog ka, uy. Oh, ang. Di man ko mahimutang kay basig na unsa na ka. Okay ra ko. Mayo noon. Sige, adto na ko day ha. Pagpakaayo ba ya? Salamat, day. Muli lang muna ako. Excited na kayo sa party niya sa the reveal sa akong baby. Ako sad. Jasper? Rodney? Jasper sa ni! Ha? Usipot mo sa mga ni? Narinig babae? Oh, siya rin si Rodney? Kibuan rin ko ni mo! Ha? Ano man, girl?
Nagtuo di ka nga seryosohon ka ni Jasper? Unsa may makuha niya nimo gawas sa imong kwarta, ha? Kay kung wa pa na kay kwarta, di ko masagot nga makigtunga ko nimo, oy. Nisugot ko nga uyabon ka ni Jasper kay mabdos ko. Lodi, sorry. Sa ato pa. Igamit ang day ko nimo, ha? Sadbais ka, Jasper! Sadbais ka! You look so dumb right now. Sa kadayot nga higayon, nagtuog yung ko nga gimahal ko ni Jasper. Pero gigamit ang day ko niya para makabuhi siya sa iyang kaugalingong pamilya. Sakit man tuod kaayo, pero gidawat na ako ang kamatuoran nga way tinuod nga magmahal sa mga sama namo. Ganin lang kukutob ug daganjo kayong salamat sa pagtagad ng akong tambo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kada mga higalang kaagay ni Rodney nga taga landing Katarman Liloan Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, take a bow. And don't tell me you're Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaapit. I-address lang na ining tuluminon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kalalaki nga taga Cebu City nga doon tatampo nagdasangan nga Ruel. Recorded by Radio Mo TV. Salamat! Salamat! Day, pasensya na ako sa sangtong ipoy, ana. Sige lang, maningkamot pagid ko, day, para matagan ti kasi mo mga gusto. Naapabago day ko yung mahimo. Ganian naman eh. Namabdos naman ko. Uwa ko, day, malipay, day nga. Nakasal ako. Gusto ka may baw sa tinuod? Kung wa pa lang unta ko mamabdos, dili mahitabo nga magpakasal ko nimo. Mirna. Day, mo trabaho na ko. Ikaw na yung bahala na Inday, ha? Kinsa man di ay. Ang ana magpatrabahoon ko nimo. Day, Mirna. Ruel, prangkahan na lang di kandaan, ha? Huwag yung ko malipay aning atong sitwasyon karon. Maong pangandam na lang daan kay tingalig dili madugay. Dili ko makaagwanta aning atong sitwasyon. Og mobiya ko nimo. Mirna.
mo na gusto ng asawa ni mo. Lagi bay? Pero basin mausab na yung tanaw na ko bay. Sa gandugan to kung panggaon lang ginako siktarong. Barwil. Malipay gitsmir na ining dana kong lechon manok. Sige lang, bebig utan sa bahay kay para may kayas budget. Mina! Day! Neko'y daang lechon manok. Si Mirna ron? Mina! Kumana! Patay! Ayaw mo! Hoy! Asa ka? Masagdi siya. Muingon ko lang, anak! Human sa iyong gibuhat! Mauna na akong giingon nimo, Ruel. Napulaan ako sa to sitwasyon. Magkigbuwag na ko nimo. Mirna! Naanat lay anak, day! Usa na sa kong isulti nimo. Dili na ko siya dadon sa akong pagbiya. Maong ikaw ni bahala sa atong anak. Tinuyuan man na nimo, di ba? Pero ikaw maoy buhi niya. Kaya dili ko gustong problemahon ko pa nag-apel. Nga na problema na magani ko sa akong kagalingon. Mirna! Ha? Gibiyaan ka sa mga asawa? O gibili niya diha nimo ang inyong anak? Oh, bay. Hala, yung saom na ni mo ron. So may plano ni mo? Maulit nga ko sa amo, bay. Mayo dito kay nako'y pamilya nga kabinan sa akong anak. Kung manarbaho ko. Mayo pa bay. Maayo kay nakahuna-huna kag uli din Sorry, ma. Niresulta na akong giingon nimo, Ruel. Daan pagid lagi ko nga dili gito kasaligan tong bayhana nga imong gipakaslan. Kung naminaw pa lang unta ka na ako. Gusto na, ma. Naitabo naman. O sa may plano nimo? Okay ra ka, ma, kung ibili na ko ni Mus Inday samtang manarbaho ko. Wala problema na ako ba? Ako man ang apo. Salamat, ma. Hi! Bago ka din Oo. Ni ako ma-assign sa logistics. Mao di ay. Karon pa ko makakita nimo. Ako di si Cecil. Ikaw? Ako po si Ruel. Recorded by Radio Mo TV. Okay ra ba nga makig-amigo nimo? Oy. May problema. Mao din ni nahitabo si mong kaminyoon. Sisin. Kaguol sa doy. Dili nimo deserve nga ingon atoon kaysa kung tan-aw, buotan man ka. Sisin. Ha? Mag-ipon ta? Kana kung okay rin mo. Sige, pwede na. Okay ka ani nga itong giabangan? Okay ra. Sakto naman sa dinato. Salamat ha, Sisin. Inaot ka, di ka mo biyan ako. Pareha sa gibuhat sa kong asawa. Dili na mahitabo, Roel. Tungod kay mahal ka ayo ti ka. Mahal sa kayat ka. Mabdus ko. Kung mo na, nanaon niya day ko'y anak. Odong. Day ang pingin ng anak na to, ha? Maningkamot ko para ninyo.
ako ng sitwasyon na, uy. Nilima na lang katuig ang bata. Pero wag ko nakita ang asenso sa tong pagpuyo. Day, pasensyahin na lang sagod. Agwantal sa day. Naningkamot mo bitaw ko. Pero dili igo imong paningkamot. Kontento ra kag unsay naa nimo. Di na tinuod si Sila. Wa pa lang gid niabot ang higayon para nako. Pero naningkamot ko eh. Sorry, Rowell. Pero dili nako. Og dadoon ko ang atong anak. Umubiya ko nimo. Cecil. Una, gibiyaan ka sa masawa. Karon gibiyaan na sa ka ni Cecil nga imong kapuyo. Biyaanan yun tingali ko, pre. Bay, Murag dawat naman sa nako. Nga biyaanan yun ko. Wag tingali ko iswerte sa gugma. Beruel. Pero maningkamot gabang ko may nga maasinso nga akong kinabuhi. Para matagan kog mayong ugma nga akong mga anak. Kinsay magdahom no? Nga dako na kayog asinso ang imong kinabuhi ron. Daghan na kag mga negosyo. Unya, naapagid, naa sa mga mahalon nga eskwelahan nag-eskwela ang imong mga anak. Lagi ma, dako kay kog pasalamat sa Ginoo ma. Unya, wa na kay plano mangitag asawa, nak? Kung na'y masaag ma, nga nagundi. Uy, unsa mo guni? GC? Oh, reunion? High school reunion? Wala mo kay kung makaila ni mga naong nga eh. Beruel. Oh, bay! Wow! Big time naman kay ka. Kumusta na ka? Oh, niya. Happily married, bay. Mayob day ka. Rowell? Oh, Linda? Ikaw ni? Ay, salamat. Nakahinomdom pagid in town ka na ko. Siyempre, di ko makalimot ni mo. Pero may ko ni mong pasundogon o assignment sa una. Maog yun. Ha? Manguyab ka na ko? Di ba matod mo, dugay na kang byuda? Pero, may mga anak na ko. Ngano maday? Doon na naman si ko yung mga anak. Kung mauna, gisugot na tika. Salamat, Linda. I was not so happy being lonely, living without. Karon mas importante na lang para nako ang magpuyo nga malinaw. Og salamat sa Ginoo nga bisan taas na nga akong edad pero gihatagan paghapon ko niya babay nga para gid nako. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Ruel nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagulahan Changes in My Life. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, ganaglibot sa kaawit.
Iadres lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rolly. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Parting Time. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Rolly. Recorded by Radio Mo TV. Muna, day. Gusto ko inig maminyo na tapon. Gusto ko nga sabay ra ka. Mag-atiman ako, ingon man sa itong umaabot ng mga anak. Pero dong, mas maayo tingali nga magtinabangay tas pinansyal. Day, ako ra lagi bahala na. Ay, una ko na una, Atiman na lang ko og ang atong mga anak pohon. Okay na ko, anak. Oh, mabdus na ka, day? Oy, dong. Sa ato pa. Maamahan na unya ko. Yes! Yes! Thank you, Lord! Nya kay soon to be father namang day ka, dapat mag-celebrate ta. Di ba? Unsa bay? Ginom ta. Nahala sige. Libre na ko. Asa man? Ikay bahala. Bay, karang gwapa oh. Na, imo lang na, bay. Okay ra nimo kay wapa maganuminyo. Ako bay, kontento na kay ko sa akong asawa. Mas kuwapa ba akong asawa na? Sige, bay. Anila ka, diskarte yun ako. Ikaw na ka, day? Human na dong. Nadugay lagi ka. Lagi. Pasensya na, day, ha? Nakainom ko gamay. Sa Miss Bayrayan, good. Ang hagad man kay mag-celebrate daw mi. Kay soon to be father na unya ko. Mao ba? Pero dong, pungon, hangyo na ako. Kung naana niya tayo mga anak, hunungan na imong inom-inom, ha? Katingalig mo rin ni makadagdaot sa itong pagpuyo. O, day. Ay, kabala ka. Mas priority ta mo nga akong pamilya. Salamat, dong.
Ay, pagkaliwat baya si mong anak ni mo dong o. Murag huwa may kang Jessica ade. Wa, gyud ma. Iya gyud tanan. Siyempre. Junior, maning papa no. Bibi no. Kagwapo gid sa kong anak. Uy! Unsa day? Mabdus na sa ka? O, dong. Sa ato pa, mamanghura na day sa dodong. Yes! Grabe, dalian mo kapurma ba, no? Upat ninyong anak ni Jessica. Nya, karoon na siya umabot lain. Anak na bay. Basta ako gihan ng bana. Sige, believe ba, ginagawa niyo ba, bay? Pero si Jessica, bay, grabe ang panambok, no? Layo na kayo siya sa Jessica sa una, sa lagi kasal mo. Oh, bay. Recorded by Radio Mo TV. Ay, kumpiyansa bay. Pagkontrolahan na si Jessica siyang kaon kay na. Pida, pasib pulihan niya na ni mo. Di na may tabo ba eh. Mahal kay na ko ang akong asawa. Bay, Ruli. Jessica. Dong, pwede ayaw sa ron. Init kayo kong lawas. Gikapoy ko. Jessica. Usa? Magduha na kasi man nga di magpailabot sa Jessica ni mo? Oo, bay. Nga naman sa may rason. Kapuyan ko na siya, bay. Kapuyan ko na siya. Kay, wala naman siya atiman siya kung kalingon. Bay. Abi mo, bay. Magkatapol ba yun na sa tuwa ba? Labi na kung maka-exercise. Nyadak ko na kay ka. Nga kita mga laki, mangitar ba yun ng kuhan ba ng butanga ba? Nya sao na lang kung adto na ni mo pangitaon slain. Bay. Di ba? Hi, boys. Di na mahitabo eh. Hi. Can I join you? Giinjan ko sa kong kasabot, good. Ha? Bay, ko pa, bay, Unya siksi kayo. Melody ay. Kamo? Ryan day ko, miss. Nice to meet you, Ryan. Kining gwapo ni mong kauban. Kinsa man ni? Si Rolly. Pero amin nyo naman eh. Hindi naman ni pwede. Mao ba? Na, mas ganahan na ba kong minyo kay mas challenging? Ha? Pwede na ko makuha imong number? Buang Gris Milay. Lingaw mo sa siyang ika-text. Uy, hala, nanuwak. Wadto lang ko si Arby. Basin niya makabantay si Jessica nga na ako'y katawag. Agasan na akong gripo. Ganahan nun tako nga magkita ta karong gabi eh. Ha? Wadi kami nga wana ko? Mel. Sige na, please. Sige. Kanang mangita ko pagi, ha? Bye. Saan ako ngayon ako pagpanangkilid, Jessica? Parang makalakaw ko.
Bahala na. Mangita ko diskarte. Mila. Kano sa man ni masundan? Depende yan eh. Mag-text-text na ta. Okay. Another round? Sige ba? Unsa? Kadaghan na rin mo mahitabo ni Mila? Oo, bay. Oo niya si Jessica. Huwag magduda. Dito magduda eh. Wala to'y pake eh. Tusyang naman ito. Unay atiman siyang kugalingon. Mao na akong ingon ni mo, bay. Basta di siya mag-atiman siyang kugalingon, mangita yung kauglain. Di sa tingali ka makablame na ko, bay. Di ba? Kung makabinuang ko sa akong asawa. Di yun, bay. Asam to? Lah, wala na akong mada akong cellphone. Wala na akong mada din sa opisina. Kinuha ko, wag ka mabilin dito sa amo. Mali ko, be. Mananghid ko. May lang untag, wag manghilabot si Jessica to. Ngano na uli ka? Tungod ba sa imong cellphone? Nani mo akong cellphone, day? Tuyo gitingalis Ginoo nga mahabilin nimo imong cellphone. Tungod kay dili siya gustong magpadayon imong pagtunto nako. Jessica. Grabe no? Nanabi pa kasi imong babay, nalusyang nako. Maong dili nakaganahan nako. Okay, nasakpan na magiging ko nimo. Mutugaan gusto tinuod. Nabuhat kong mga butang nga tungod kay wala kay pakis imong kaugalingon. Wa ka manamin kung naunsa na ka. Layo na mo kay kasauna. Kana tungod sa sige na kong katiman nimo ingon man sa lima na to ka anak. Hinungdan nga wala ko yung oras na maatiman na ako nga kung kaugalingon. Salbahis ka, Rolly. Human sa tanan akong gibuhat para nimo, mo ni mong ibahos na ako. Pag-uban mo si mong babay. Dadon ko nga mga anak o pagtagbaw si mong gibati. Jessica. I remember the day. Wa ko magdahom nga musangko dayo sa ingon ani nga akong kaminyoon. Tungod lang sa akong kahakog nga akong kaugalingon ray akong gihuna-una. Ug wa na ko makita ang sakripisyo sa akong asawa hinungdan sa akong mga reklamo niya. Dako kayo ang akong pagmahay. Kung pwede pa lang na akong balikon ang oras, di gyud ako siya pasigitan. Pero uwahin ang tanan. Kay bisag unsaon ako siya hangyo, di na gid siya makigbalik pa nako. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Rolly nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit kaya kalahan, parting time. Ang mga kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, o kabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ining tulamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official
Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dumanan sa kaap. Maing adlaw kanyang tanan nga mga suking tipaminawan nining hadumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Romel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay akong kaagi paliog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, ikaw ang sagot. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Barangay Radar Lapu-Lapu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Romel. Recorded by Radio Mo TV. Bay Romel, naay konti sa sayo sa Pikas Barangay Uma. Daman, mapil ta? Apil oy. Mo ni atong hilig. Mamasin ta pasin makadaog ta. O sige. O sige, ay bawa atong mga kauban ha. Aron maka-prepare ta para ugma. Bay Romel! Daog ka bay! Swerte ka ta bay! Lagi bay! Oh, asan mga itong mga kauban aron makapauwi na ta? Ako sa silang pakitaan bay. Ay, thank you Lord. Kaya nakadaog sad mi. Okay! Hey, Migo! Uy, ako yung mag-isang pit, Miga? Oh, Migo. Abi na kong dili ako. May tuyo ka? Mukhang glad sa ko ni mo, uy. Kay mayo kay kamusayo sa iyong grupo. Salamat kay Miga, ha? Onsa ni mo pangan? Romel. Ako sa BCG din. Pwede makik-friend ni mo? Okay ra. Tagay ko si mo number B. Ano maka-text ko ni mo ba? Oh, sure. Mari ako number, oh. 0922-624-29. Babay nga na ngayo sa imong number? Ubay? Wow! Sana all! Sabal eh. Ngano na ngayon sa imong number? Walang. Ganahan lang siya magkig-friend ako. Ganahan ko nun siya sa atong grupo kay mahay ko nun kayo tamanayaw. Oh, mao ba? Abi na kinsay na nawag na ako. Ikaw din ni din. Ako yung tao ni Dong, ang imong gwapang amiga. Nanawag lagi ka. Nga naman, dili na pwede. Okay ra, oy. Bitaw Mel, oy. Mangutan na raon ta ako bakon. Naabang mo'y apilan nga sayo rong si manahuna. Kay mo kuyog ko. Ha? Kuan. Sige na, Mel, good. Pakuyog ako bakon, asa mo manayaw kay laay kayo sa amo, uy. Wa ko'y lingaw. Manawag ra ko nimo ha kay mangutana pa ko sa akong mga kauban. Ay, ha? O ba na? O ba na? Aron sa ba? Di na maglaay ba? Natay babae nga kauban. O sige, ako ingnon. Yes! Magkauban ko sa iyong grupo. Unya, asa man ka na mo kuhaon din? Taxi lang ko, Melcon. Asa mo dapit ang manayaw kay pwede naman ko mo diretso lang dito. Okay, sige. Aron sa may layla ni mga kauban. Ay. Uy, nunsa ka, uy. Naghinuktok mo ko diha. Gimingaw mo kung jidin, bay. Ha? Pagtsur diya, uy. Buang nga bita, bay. Sukad lang nga nagsige taw pakuyog-kuyog ni jidin ba. Mingaw naman ko niya. Kung di na ako siya makita. Oh, kung mauna, na-in love na ka. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Ngano day nga nakikita ka na ko, Mel? Kuan din, may tuyo ko nimo. Ngano man? Nana sa mo apilan nga sayaw? Wa din. Unsa man di mo tuyo na ko? Gimingaw ko nimo. Oh, Romel. Ang budoy, mingaw naman ko nimo kung di ko makakita nimo. Oh. Mao na tingali nilang giingon nga gugma. Din, I love you. Romel. Mao na tinuod din. May chance ka ako nimo. Ang tinuod. Nga mo limod man sad ko ba? Nga love man sad ka na ako, Romel. Tinuod ka, Jadine? Oh, Romel.
Sa ato pa, uyab na taron? Oo. Salamat, Jidin. Salamat di kayo. Bawaan na ba yoy? Unsa ka? Uyab naman ka mo ni Jidin. Oo, bay. Iyan ako gisugot. Mao ganing niingon ko nga, hibawaan na nga, sugton ka ni Jidin. Iklarom kayo nga, in love sa siya nimo. Lipay kayo bay nga, parehas ang among kibati. Good luck sa inyong relasyon, bay. May nahitabo na ninyo ni Jidin? Mo na bay. Wa na mong kapugi ang mong kibati bay. Oh, naol, nakatilaw naglangit. Amawa ni mo bay. Musamot ang ka in love ni Jidin bay. Hey, may nahitabo naman ninyo. Di na ko gusto nga mawa pa si Jidin ako bay. Siya na ang gusto na ko ikauban sa tibok na akong kinabuhi. Salamat din ni mong gipalit ako nga t-shirt, Mel, ha? Kamay ra kayo na, oy. Pasalamat pagig ka. Siyempre, imo guning pinalit. Angay lang nga magpasalamat ko. Sige lang din, kung makakwarta ko, palitan di kag unsa pa'y gusto nimo. Salamat, Mel. Dinhilan ko ha, kay mauli na ko. Sa pag-uli kay mga untag burger. Aw, sige. Mara to kaon ba? Mupauli na ko ha. Sige. Yun na, pagod. Unsa di ka? Nagdali man ka? Hapo naman good. Gipangita na ko ni Mama. Mau ba? Niyara ko si pangita ni mo. Niyara mo na kayo din ni Jirin. Uy, Din, kinsa mi siya? Ikaw, kinsa mo ka? Iya kong uyab. Iya di kang uyab? Ay! Nabawas ka na! Musa ka ka anong malukmag ka? Malukmag? Huwag ka may baw? Baan na ako ni mong gikabuangan, do? Usa? Huwag ka may baw nga may bana ni mong gikabuangan? Ha? Pasilo ako bay. Huwag ako may baw bay nga. Lingyo na inis Judin. Huwag ka ron, ibaw naman ka. Saman? Judin, ano nga magkamusulti nga may bana di ka? Romel, pasaylo ako. Ikaw? Kari Paulis ato. Mo din ni sige kaglakaw nga imong gipasangil. Mutanaw kag kalingawan. Kini uyab na di ka? Dire! Huwag ikaw do! Ay nagipakita sa usawa? Kaya kung may bawo gani ko nga magsigi mo kita, bukan ka sa mo! Dire! Bay! Bay! Uy, busy, bay! Pasagti ka ninyo! Pasagti ko! Gusto na kong matay, bay! Maghihikog ko, bay! Iya, baga! Tungkol na itong mahinungdan nga babay, maghikog ka! Nahikugman ako ni Jidin, bay! Nahikugma lagi ka! Kunya, bay! Pinyo naman ito, bay, Hana! Nasugamak na kami ninyo! Sumaya akong angay mo aton, bay! Kalma lang! Ikaw, eh! Kalinti ito sa Jidin, eh! Makakita lagi ang babae nga para gudi mo! Kumusta naman, bay? Niya, okay na, bay? Og, nalimot ako ni Jidin. Mayo hinon, bay? Ugma day, bay? Nakoy ipaila-ila ni mo. Ang akong igagaw. Maayo to kay dalagdag ito. Bay, mao ni nga akong giingon nimo nga akong igagaw. Si Celine. Gaw, ang akong suod kayo nga amigo, si Romel. Hi, Mel. Kagwapa niya. Bay. Uy, tungkol pa nagtamot sa kong igagaw. Hi, hello. Saan ko eh? Sakat lang ang nagkailam niya itong ni Celine. Di naman ko malimot niya. Sige naman ko gunahuna niya. Ha? May isulti ka na ko? Unsa man na? Kasuko na yan. Ang tinuod, nakagusto ko niyo mo. Oh, Romel. Hinaoton ta nga dawato ni mga akong kugmaday. Lain sad kaayo kon. Baka ka na ko ang akong kaugalingon, Mel. Love sad ka na ko. Tinuod ay? Oh, Mel. Sa una sad akong pagkakita ni mo, ganahan na kaayo ko ni mo. Gaan kaayo ang akong buot ni mo. I love you, Selena. I love you too, Romel. Kay tagal nang ako'y
dumating, isang tulad mo na para sa akin. Nalipay ko kay may laing babae nga niabot sa akong kinabuhi. O siya ang inungdan nga nalimtan ko na sa hingpit si Jidin. Dini na nagutob ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Romel nga taga Barangay Radar, Lapu-Lapu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagulahan, ikaw ang sagot. Ikaw ang sagot, lalambing kay taka. Ang maong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Orsuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu usab mga higala mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tunumanon handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ng langit